Usa sa paborito gyud kay nato nga mahuptan kanig yung ma-perfect. Perfect ba? Mo nang natay kanta nga perfect. Na kanta ba to na? Nya mga estudyante ganahan gina inig-exam, perfect score. Ang mga ginikanan muhatag gid og reward sa mga anak nga ma-perfect. Nya sige sa gyud ang uban og pa-beauty aron ingnon yung perfect or flawless. Ana. Sige, lingi ay imong tupad ing na kanang imong naong perfect na ing na kono. Kanang naong nimo perfect. Love, sige yung usabs naong perfect. Pero ang Ginoo sa diay naasad siya'y laing paagi aron ta ma-perfect, which is very theological o philosophical o para nako mao ni ang essential. Matud pa sa philosophy, a perfect being has no part. Basta perfect kay na siya, wala na siya parts. Muna ang Ginoo is only one. Ginoo ba? Kay perfect man siya, there is only one God. Wala na siya parts. Inka, na may 3 persons lagi pa there. Kanang 3 persons, mauna siya ang ilang actions, acts of God. But ang nature sa Ginoo usara gyud. Maunang usara siya ka substance. Perfect. Wa na'y parts. Kaya naagan na siya parts, imperfect. Mananglitan, kinsa may part ron sa imong kinabuhi? Napay part sa imong kinabuhi ron? Anak, asawa, bana, ginikanan, kwarta, balay, trabaho. Kung imo nang giisip nga parts na sa imong kinabuhi, then you will not become perfect. Nya unsa man say mahitabo aning perfect? Ang perfect labi na gid tao or bisag butang, it is stable and constant. Permanente na siya. Di na siya mag-usab-usab. Kay perfect man. Tanawa, di ba? Ang color sa imong buhok mag-usab-usab. Ang badli sa imong kilay mag-usab-usab. Hasta imong makeup mag-usab-usab. Di ba? Imong pilok usahay sinumpayan, usahay wa na ikasumpay. Imong kuko sinumpayan, usahay wa na sa ikasumpay. Sa ato pa kay nag-usab-usab man dili perfect. Labi na ginangga bag-o, bag-og bana, bag-og asawa, karon mao niyang asawa, sunod na sang mga pila ka tuig, lain na say asawa, lain na say bana. Wa gyud ka kakitag perfect. Nya mingon ka, I am looking for a perfect person for my life. Ayaw na lang taan. Kung mangita pa kag part sa imong kinabuhi, then you are striving to become imperfect. Mao na nga si Kristo, giingnan to niyang batanon, tumana ang mga sugo. Iya man gituman, nakatuman siya sa 10 commandments. Tuman niya, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak, tahura imong mamagpapa, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan. Mga inana ba? Si ako na nang gituman. Unsa pa may kuwang? Mutana man siya kung sa'y kuwang. Ingon na yung Ginoo, ibaligya tong tanan mong katigayunan o ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Pasabot, wala na'y mabilong niya. And that is now perfect life. Di ba? Saman. Lingay mong tupad be. Ang di mo lingi, imperfect. Lingay mong tupad ing na gusto ka na. Ing na gusto ka mo sunod na. Oy, matod pa diri, milakaw ang tao. Paglakaw sa tao, purti niyang guula, masulubon kay siya, kay dato man siya kaayo.
Bisan diri sa Old Testament, sa unang pagbasa, tanawa ha, unang pagbasa, unsa may gi-instruct sa Ginoo ngadto ni Ezekiel, ingon siya, akong kuhaon nimo ang pinaka-importanting tao sa imong kinabuhi, pero ayaw pagsubo, ayaw paghilak, ayaw gani panghupaw og kusog. Ipakita nila nga normal ra gyud ka, magpurong, magsapatos, inana. Nya kinsa may namatay pagkaingon ugma. Asawa. Nya kamo karon mga bana, gusto mo iguli nimo sa inyo, patay na imo asawa. Ha? Kinsay gusto ta sa kamot. Nya ayaw gyud paghilak, ayaw pagsubo, ayaw pagbilar. Na kita gani dinhi mag-week yun, tag siyam kaadlaw, tag pito kaadlaw, tag 14 kaadlaw, tag 20 kaadlaw. Sige yung misa kay alihan pag ng karsada o kanang tent kay aron lang yun pagpailang nga nagsubo mi karon, nagsubo. Ana, ang gusto des Ginoo ayaw pagsubo. Ayaw lang. Relax lang. Ana. Unya giingon dayon sa ni Ezekiel ang mga ingnan ni Ezekiel ang mga tao, mao ni mahitabo ninyo sa inyong pagsigig pakasala sa Ginoo, kuhaon sa Ginoo ang inyong mga anak pinaagig espada, mga matay mo pinaagig espada, pero ang hangyo sa Ginoo ayaw mo kaguol. Pasabot, detach from all things and persons. Total detachment. Amo nang gitudlo ni Kristo, ingon siya, kung buot mong musunod nako, isip inyong Ginoo. Ang sa may una niyang requirement, deny yourself. Ang imong kaugalingon biyae. Nya kini nga tong self naa man ni mga extensions, anak, papa, asawa, bana, kwarta, mga extensions man sa tong self. Mga parts ba na kunuhay nakapa-perfect nato. Ako no, gusto jud ko stable akong family, na jud may house and lot, na may sakyanan, unya daghan may kwarta, kanang sufficient yun among financial capacity, stable na may. Hala, dili din na stable, makapalit mig TV nga dako, unya sakto may sa kana ganing mga mga gadgets. The more we acquire things, the more we love and value persons in our lives, the more we become imperfect. Gining listo na ako, pero di kayo ito sakto tingali. Ako lang binisayon. Magkadaghan ang mga butang nga atong angkunon, magkadaghan ang mga tao nga atong angkunon sa atong kinabuhi, mag-anamtag ka saman, mag-anamtag ka dili hingpit, mag-anamtag ka dipiktuso. Natanawa ng mga taong daghan kayog mga butang, daghan kayog giatiman, kusmod kay na sila naong dipiktuso og naong, di ba? Usay ko, hasul mas stress na sila, maratol na. Aka na lang ganing magsigig ihap sa kwarta, kay hangol i kwarta, sige yung ihap ikagabi, di matog o dili ka mag-ihap, kana maratol na sila. Bisag 20 pesos mo, ano, hain mo itong 20, oy. Wa ba ka tukuhaan ng animal? Oy, ikaw, nisod makadres kwarto, imong ikuha, no? Oy, wa ko di mo kuha, maoy. Ikaw kawatan, ikaw dako da. Ano lang nung katuwatan, kung ano, suto diya, mag-away na lang hinoon. Kabantay mo na. Imo yung gibalyo ang paglimpyo sa imong balay. Hala, limpyo, sige yung panglimpyo, pertigin mo kalimpiado. Amo, so, din mong anak, ikan dito sa gawas, dagang giglapok ang tiil, sa lakaw-lakaw dito, amalatosan yun. Ikaw, ging nanti kalipog ko, kung manghunaw dito, buang ako. Ano, maratol ka. Pero, og detach kay kastanan, kanang wa jud kay giangkon, nga imo, ang tanan imo ra jong giingon iyanis Ginoo, maglapok-lapok imong anak dito, maingon din ka, salamat akong anak nakasaka pas taas. Na imo sang limpyuhan.
Ana, no. Imong bana mga bit ika kaya patingali. Okay ra. Ana. Ora lagwa nimo. Di ba? Mamatay imong anak, kuhaan nag-usa ang 8. O, ana. Mga anak na sa kaglain, kaluha, niya na sa ilaing gasa, di ka maratol. Kaya total, di masag ka mahadlok mamatay. Di sa ka mahadlok na ay matao. Kana mga hadlokan kay mamatay, hadlok sa na sila mudaghan ang ilang anak. Kana bang hadlok mamatay ba? Ay kabalakag mudaghan ang imong anak, mamatay raman na. Di ba? Daghan kay kag anak, niya nag-travel mo, kay muadto mo sa probinsya, nahug ang sakyanan sa pangpang, hurot na mo kausara. Di ba? Adi din na mahimo. Nangatog mo, porti pa nimong gako sa imong bana, nya, inyong anak, duha ka buok, maglinog, malusno inyong balay, datugan mo, patay na. Di ba? Simple, anak. Yung ginukasayon ra ng patyon. Linugon lang na nakog kausa. Kining Pilipinas, tagaan lang niya ka ng dabiguan ko, no? Naman ko no dabiguan nga moabot. Nga intensity 10. Nya 1 minute to 2 minutes ang gidugayon sa siging ana. Kinsay mahibilin ka nato ana? Nga intensity 6 lang gani, unya 30 seconds, 40 namang daghanang patay, daghan namang kaitag nga lusno. Ang Japan, maglinog, intensity 9, gipangbanlas man sila sa tsunami. Labaw nag-intensity 10, intensity 12. Unya, moabot pag yung mga 1 minute, katong ilagan ni dito, 30, 40 seconds na ito. Pwerte na daghanang patay. Tibo kalibutan, og mulinog, bisag mga 1 minute lang, nya moabot intensity 10, hurot, gamay na lang mahibilin. Kausaras Ginoo Simple running atong kinabuhi. O magisiguro karon inig-uli ninyo sa inyo, usa ninyo, impas na. Pero ang atong attachment, maunay nagtudlo nato pagkaratol, masubo ta. So strive to be perfect in the eyes of God. Maningkamot ang mahingpit sa mata sa Ginoo. Kay kanira bang di natahingpit, makalimot kita sa Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Kana bang murag na lingaw na kaikas kwarta sa imong dungog, sa imong anak, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan, lingaw na kay kadiha sa pagsigig atiman, malimot ka nga ang Ginoo di ay mo'y source anang tanan. Murag ikaw na lang gyud mo'y atiman, ako sus asa ka kong kwarta, hala na say sakit si mama, hala na say sakit si papa, hala ang akong kwarta gamay ra kayo, asa man ko mangitag kwarta. Nalimot ka Ginoo may gabuot sa tanan. Malimot. Abisag kamo mga ginikanan, daghan kay ninyo nakasinati ani. Kanang inyong mga anak ga inyong gipa-eskwela. Nya ini-graduate, makatrabaho na, nya lingaw kaysa siyang sweldo, lingaw na kaysa siyang mga bag-ong kinabuhi nga na siya kaugalingong kwarta, malimot na ninyo. Di ba? Mahimo pa ginang daw kayo. Kusog na kaya na mo subay-subay o imong papaliton bisag 3 lang ka kilong bugas, ako isik palitin ni mo sa man na mo reklamo niya imo nang badlongon musinghag na lang ka sa man kaday mo ra man kagwa kailang ako may imong ginikanan ana musinghag ngano man nalimot kinsay nagpahimugso nila nga ako bitaw naman ko daghang scholars nga gi suportahan kadaghang scholars akong gisuportahan, sobra na magitingin na 400 akong napag-graduate college, sukad ko na ordain pagkapare, hangtod karon na atay mga 20 kapin ka mga scholars. Sige jud kog hatag ana. Pero niining mga around 400 kabuok na akong natabangan, wa kaabot og napo ang magsigi pag-communicate nako. Wa kaabot og napo ang nagsigig buhat sa akong gitudlo nila. Nga ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo anang puyo-puyo, ayaw mo anang mga materialism. Karon mga materialistic na kaayo. Hala na nagminyo anang mga foreigners,
Bisag nagpuyo-puyo basta naalay kwarta. Unya kaniadto, active kay sa simbahan, active kay sa Legion of Mary, active kayo sa choir. Karon na nagpuyo-puyo niya ng mga foreigners nga mga way relihiyon tungod lang kay naay kwarta. And they can justify themselves nga moingon, mao sa nay pagbuot sa Ginoo, nagtinarong man sad ko. Attachment to money, attachment to wealth, nga ang solusyon kunos kinabuhi na aragyos kwarta, nalimot nga ang Ginoo di ay maoy nagpahimugso nato, ang Ginoo di ay nagbuot, yano-yanoho na lang natog supak ang kabubutos Ginoo. Ngilingay mong tupad ina, si Father ba murag na suko? Na yung tupad na si Father mura naman na suko, o sa kani siya? Aday bahay ka ng kuwan lang ko ba, ka ng mura lang kong propeta. Ako lang yung gi-emphasize ba. Kay tanawa ha, sige tagbaligyag slat, jutay kayong halin. Pero nga nung wa man gid mahalin. Nga naman, attach kay tas kwarta. We use money according to our own standards. Nalimot nga kung anhin na to ihatag sa simbahan, anhin na to ipalit sa simbahan para sa kaayuhan sa simbahan, daghan pa ang grasya nga moabot. Kay ang tinuod nga source sa atong main source sa atong mga grasyang gipahimuslan mao ang Ginoo nga niya dinhi sa simbahan. Nya kun imong ibalik ngadto sa Ginoo ang mga grasyang imong nadawat alang sa kalambuan sa simbahan nga iyang gitukod o iyang gimahal hangtod karon, nga gitawag niya iyang lawas, musamot ang Ginoo paghatag og grasya nganha nimo nganhin nato. Kana ra man untay technique. That is the only technique. Malipay kay ka, mo nang moingon ko why na malit og slat nato nga dili malipayon, bisan pagpadong na sila mamatay malipayon. Daghan namang nangamatay nga atong nagsigig palit inig slat na magani ko'y gimisahan. Father, wa gid ni marimit sa akong papa. Nako unsa man na? Siya nga iya ning ipalit og slat niya, giatake man siya, namatay, ako lang ning ipadayon og palit og slat gikan ni papa. Ang gihaya nakapalit pag slat ni ahinoy wa pahayaa di man mo palit. Hasta ang gihaya, Pader, napay mo anhi dinhi, Pader, si mama namatay, wa ra ba gito kapalit og slat, pangandoy gid yang mo palit og slat mo nang ni ami mga anak kay magpalit mig slat in honor sa among mamang namatay. Pagkaninduta ana, nako kana buhata na, that is very good. Uy, akong kwarta ipalit pa din ako, sige yung karatol, ayaw sa diya pa din, sige baligyan ng slat, oy daghan na kay na imong mga na palit yan slat, diya pa ko'y daghang buhatonon. Oy, sell everything you have and give it to the poor. Inka kisa may poor ang simbahan. Inka kadagko na inyong mga buildings, but the church remains poor. Kuwaan is tanang tao, malusno rane. Kay wa gini income ang simbahan without us nga mga membro sa simbahan. Very poor ang simbahan. Gasalig ra gid ni sa atong gugma para sa simbahan. Ana ha? Sige, last nga lingi be. Last nga lingi. Ingna, kinahanglan gid eta mo palit pagyod. Kinahanglan pa gid eta mo palit. Nya karon na, now na. Ayaw pag-ingong unya. Basta na kay 500 karon, palit dayon. Ana ha? Sige, manindog na ta mga imperfect.